Hello mga agaw, magluto tag panihapon, nilagang, ribs sa baboy gihapon pero lain siya nga ribs. Katong dili ni siya mao tong giadobo na ako kani sa bawon ako na. Ano ko lang siya betchen. Tapos asinan. Hindi lang kay daghanon og asin kay makarat. Sakto lang. Tapos ibutang na nako ning mga kani mga lamas, ahos, bombay. Ang uban wala nagubutang og ahos pero ako nagubutang ko para humot. Tapos lang na akong ahos sa bombay. Butangan nato siya og seasoning para ang iyang lasa matubig siya sa kunod. So, why nagkuan ta ato sa siyang pahubson kanang magmantika na siya. Sa siyang takluban. So, nagmantika na siya. Lumabas na. Next na ko nga ibutang ang kaning kailang. Siya o 3 cups ng water. Kuha na ni siya ang final na sabaw na ibutang kay kuha lang man ni mga kung 5. Tulo lang siya ka cups. Then, nato nato siya nga humok ang kailang isang kubukan. So, ibutang na nato ang luya. Then, ang kulikot. Ang atchal. Tapos, butang na po nato ang paminta liso. Then, lato nato siya nga magbukal ulit. So, balikan nato siya taklo. Another bukal. So, mga kaagaw na luto na siya. Bukal na. Next, sibutang na nato ning mga dahon-dahon kaning repolyo. Mao dyan yung pinaka-paborito nako. Mo na daghanon nako siya og repolyo kay para di ma-short. Mao ni amo ang pinaka-paborito. Daghang repolyo. I-try ninyo luto, daghanon yung repolyo. Ano siya? Wow, sarap. Lami man gini siya pag daghanon yun siya repolyo. Tapos, another pakulo.